ang gibida jud namo nga mga serbisyo diha, primero ang social services nato. Karong nga quarter gigahina nato na og sa ato ang medical services almost 8 million na, no, karon for this quarter only. But next year gahina nato na og dako, mas dako, moabot og mga 30 million. Diin nakigmowa ta sa nagkinalaing hospitals para makatabang ta sa billing sa ato ang mga residente sa Digo City nga simba ko ma-admit ang mga hospitala. Ikaduha, nakigmowa pud kita sa mga butika, na ay tulo ka butika, pero ako ang giingnan ang in charge sa CSPM o pangita pa og additional 3 para adunay unom ka mga butika na pwede natong pagakuaan sa tambal ng kinahanglan sa ato ang lubulog. Ikatulo, pwede po sila makapangayog tabang diya si bako og adunay membro sa ilang pamilya nga di-dialysis o kaha kinahanglan nga i-CT scan. So, kunya naghatag pud ko nagmawa pud ko sa Davao del Sur Provincial Hospital. Diin aduna kitay this quarter alone natay mga 3 million dito. Pero next year it will increase, no? Ang ato ang usaon lagi pagtabangan ni guys. Ako man pong nahibalaan nga na may malasakit center na dito og kuha naman dito orag zero billing naman ang provincial hospital. So nangita pa ko pamaagi, ako ang i-review, no, kay kung dili na makatabang ng 7 million para ni ana kay og dito na to na idapat sa mga billing kay nag zero billing man ang policy sa Davao del Sur Provincial Hospital. Mas maayo na lang siguro og ihatag na lang nato na financial support sa operations sa Davao del Sur Provincial Hospital. Mao na ang kabaguhan na akong buhaton for 2020. So maghatag na lang ko initially og 5 million instead nga magbutang ko og 5 to 7 million para pangbayad sa pagtabang sa mga pasyente nga ma-admit diha nga taga Digos. Kay tan-aw na ko di ba gamit para ana the fact na ang policy sa Davao del Sur Provincial Hospital is zero billing. So ang kwarta nga gibutang nato, gi-appropriate nato, mahulog nga walay silbi. Buhaton nato ning makatabang. Ako na lang na puhon nga ihatag as financial support for the operations of Davao del Sur Provincial Hospital para sa mga taga Digos na ma-admit niya.